Mayong adlaw sa tanan. Ilabi na sa atong mga ginikanan, mga kabataan, ug mga stakeholders sa Valenzo Tech Book High School nga naa sa pagsatagsa sa panimalay ug sa tanang suok sa kalibutan. Atong ipahibalo nga ang tuig pingtunga 2020 ngadto sa 2021 magasugod na gayod karong Agosto 24, 2020. Kundin, walay mga kabataan musulod sa eskulahan. Kundili ang alamang sila sa tagsa-tagsa kapanimalay. Usak ini kadakong hagit, kalamo sa Dekred Valenzo Tech Book High School, ang pagpangita o paagi, unsaon pagpadayon, ang paghatag sa mga edukasyon sa atong mga kabataan nga dili makatungha sa atong eskwelahan. Tungod sa hulga sa pandemya nga nasinati sa tibuok kalibutan. Busa ang Departamento sa Edukasyon nangita gayud og pamaagi nga mablihan nato ang tingklase ug makapadayon sa pagkapon ang mga kabataan na magasubay sa mga kalagaan sa atong Department of Health, IATF, kung Interagency Task Force Against COVID, kung sa lokal na pangagamhanan, kundiin kini mga latid bitawag nato og mga health protocols na angay din atong sundon sa paglikay niining maong sakit na nagkuyan na karoon. Ang pagtudlo sa mga kabataan, pagahimuon lamang sa tagsa-tagsa sa panimalay, gamit ang gitawag nato nga distance learning na nakapokus kita karoon sa blended instruction. Sa blended instruction, wala kini pag-atubangay o face-to-face na may tabo sa kini atong blended instruction na atong i-implement iining pagsugod sa klase. Ang atong gamito no ulang kining upat ka pamaagi. Una, kang gitawag na to na modular na printed o digitized. Kundiin ang mga magtutudlo muhatag o mga modules printed man o in digital format ngadto sa kabataan. Ikaduha, kining online instruction. Pwede na mga kabataan magamit o mga gadget sama sa cellphone, laptop o uban pa gumagamit sa internet aron paghimuon ang gitawag na online classes. Ikatulo, kining TV o radio broadcast instruction, kundiin ang klase nakita sa TV o madungog sa radio. Kung ikaw pat ang homeschooling, kung kinaanglan kini, kung usaka magtutudlo na or ginikanan o bisan kinsa nga mabuluntaryo sa pagtudlo sa kabataan diha lamang sa ilang panimalay. Mga unit na pamaagi sa paghatag o edukasyon sa mga kabataan na magamit sa mga modules o learning activity sheets nagipahaom sa mga itawag na to na most essential learning competencies o MELC o mga importante lamang na mga latid sa pagkat-on sa mga kabataan. Kung ano na atong masabtan din pag-ayo o mahibaluan
kung unsa kining mga modalities na atong implementar, kung unsa sad ang mga pagpangandam sa atong eskwelahan, giyawha ko kamo na mutan-aw ning atong mga info drive videos niya sa ato ang channel sa YouTube aron kita makahibaw kung unsay mga updates o impormasyon na angay natong mahibaluan, meaning pagsugod sa klase karong Agosto 24. Palihog, invita ko kamo sa pagtanaw, meaning musunod ng video. Ang atong pagpangandam sa tuig tingtong nga 2020 at 2021, una na itong siguro ang mga health protocols na masunod: wearing of face mask, hand washing, thermal scanning, using a foot bath, home social distancing aron sa paglikay sa likadlo ka sa kitaro. Adina kita yung mga bagong lingkuranan ng labisa, ngunit andam kung tugutan na ang face-to-face classes, 276 sets of chairs and tables. Ang ating mga magtutudlo, work from home. Nagtrabaho sila, diha lang sa ilang mga panimalay, sa paagi na naghimo sila sa mga modules for learning activity sheets. Pag-uban pa ang mga buhaton sa pagpangandam sa pag-upload sa klase. Naghimit kita sa itong online enrollment o remote enrollment na itong June 1. So, itawag na ito Upland Ballot Eskwela. And then, nag-reproduce kita ang mga LESF o Learners Enrollment and Survey Form. Tinatong i-apod-apod na ito sa mga barangay. Tunay mga magtutudlo na gitahasan sa paghimo niini. Ang ating mga barangay officials mausab ang buhatan sa mga enrollment forms na ito sa dasatan sa kamangang pangalan. Ang ato na magtutudlo sa gitahasan sa pag-retrieve o pagkuha sa mga LESF o enrollment forms sa matang barangay. Ang ating iskulahan doon ang sa kitay Dropbox enrollment. Gawas na doon na kita online enrollment gamit ang Google Forms. Doon na sa text messaging na gigamit nga ito, call and text, kung paggamit sa Facebook Messenger. Atong disegregate ang mga enrollment forms base sa grade level kung asa sila nabilong ang atong mga kabataan. Maokin ay atong online enrollment and survey form gamit ang Google. Ang pagbahin-bahin sa mga kabataan o sectioning base na sa barangay kung asan ay sakop ang ating mga kabataan, dili na base sa grado, dili base sa barangay kung asa sila nagpuyo.
Diin ang class advisor usab, gikan usab niya ng maong barangay, ugikan sa silingan ng barangay. Ang pagtudlo gamit ang blended learning modality na walay face-to-face, kundiin ang magtutudlo gaandam sa mga modules na different o in digital format of video recorded lessons. Aduna usay, duna usab kita'y online class preparation, gawa sa modular, na printed o digital font. Ang paghatod og pagkuha sa mga learning packets pagayon sa adlaw na Sabado. Sa blended learning modality, usa kini ka pamaagi na kumakabataan na kapadayon sa pagkuha kaliwala sa hagit sa pandemya. Naisip nga ginikyan ang hindi kita makatugot na makaundang ang pagkatulong sa atong mga kabataan. Busa na gamit ako sa operasyon sa tanang katawhan, sa atong mga opisyal sa mga barangay ug sa pangagamhanang lokal, sa tanang Anglikanan, magtutudlo ang mga kabataan na atong suportaran, hugupan, maong pamaagi, alang sa maayong paugmaon sa atong mga kabataan o sa kayuhan sa tanan. Daghan kayong salamat. Thank you.